where to find you. Ang Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasi sila sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagal! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Porselana na. Dito balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Dili pa dugay nga nanduroy mi si Luis ining dapita. O doon na pa'y nagtubig ka na linaw. O kusog pang agos na ng tubig. Ika sa pangpang. Pero karon, nawa na ang busay. Bay, Tinay! Bay, Bay, nawa na kitang linaw. bay, Tinay. Patay na linaw maning dapita. Pero kanong kalit mang namatay. Buhi pa makainis sa mong pagsuri ni Luis din eh. Bay. Si Luis lagi makatubagan na mo tanan mong pangutana, bay. Pero, mas sinasayop lang imong pagtuoy nga. Dinig dapita inyong gisuruyan ni Luis. Dili mahitabong masayop ko ding. Kibaw ka. Ani ko inida kong bato ka noon ay mulingkod. Dire? Oh, samtang magtanaw, misa kong sugago sa tubig din ang linaw. Gikan sa ibabaw, sa may busay. Pero karon, nanuwa na may tubig ang linaw. Bay, unya lang ng linaw na, bay. Ang atong pangitaon ang langob ining dapita. Kinahanglang matultulan na nato ang mga ungo, bay. Kay, sa dili pa yung taon mo, lao mga bii. Puro pa doon nga bii. Kay, paksit kitang tanan kung maatang gabi din eh. Hinanding, di ko makatuwa sa kung nakita. Dili ko na. Saan naman taon ka, bay? Uy, nga nung ilag mo sa taliha. Patay linaw lagi ning dinidapita, bay. Buhi lagi ni Ding, buhi. Bay, Tinay, naglibog lagi ko nimo. Basin damgulang ka nga, yan hindi ni bay. Kauban si Luis ning dapita. Tinuod lagi din himi. Mao niya mo at butanan ni Luis sa una. Dili mahimong makita mi kadlong dako. Tungod kay ungo siya. Tungod kay kuntahan siya sa kong amahan. Bay. Nasa kalim sa limuang, bay, ha? Magdalitaon ta, bay. Magdalitaon tas langob. Ano man gid ni? Nanunahupsan maning maong linaw sa tubig. Bay! Ang langob lagi, bay! Ato unang pangitaon ang langob!
Tulis dinay og danbi ko. Tulang kap. Kineng. Oy! Oh! Naglingkod sa nakong bato si Tinay. Tulang naghilas dinay kap. Pagdali mo! Doolon na sila! Wala ki kumagdamgo sa among pag-anhi din hiding. Bay, doon ay mga damgo nga murag tinuod, bay. Kilito na maglangan-langan. Uy, hapon na. Unsa naman na, Nanding? Abi! Biya kag kanding. Pak! Nganong imo man ang gibahilag si Tinay? Kap! O si tanaw ni mo inindapita. Ha? Si tanaw ni mo. Panas man na! Linaw ni Kap. Dako linaw. O kusog ang aga sa tubig na napita sa pangpang na nabusay. Ha? Nabuang ni kay Tinay? Wa may busay ni ha? Buti ano... Doon na ginibusay diha. Sa milabay si Mana, Kap. Ay wala lagi na busay! Hala, sige! Siksikan ninyo ang palibot! Pangita mo babas langob! Patay tayo mo kay hapa. Pagdali mo! Ikaw ka, pagdali! Lakaw na to! Yamat mo raman hinog ikay kapitan! Ay, ang adlaw ka! Hapit na sa libdis pangpang! Mungiop na ng dapita! Sige na! Ding, di lagi may tabong damgo nga kung pag-anhi din eh. Bay, kamu magkang nagkuyo ni Luis ng pag-anin niyo diri, bay. Siya lay pangutan ako nganong kalit nga nahubsan og tubig din ni sa linaw. Dali, mangidar taglango, bay. Dali na! Mga tao, Agaon. nga dili halayo ni ning atong nahimutangan, Belia. Unsay buhaton ta agaon. Ato silang pamatyon. Oh, Belia. Ilang gihatod ang ilang kinabuhi ni ining dapita, Belia. Recorded by X Thunder Gaming. Pagkaon ang miduol na to agaon. Gusto ka, Belia. Pagkaon na ang miduol. Busta, dili na kita nila mabasol. Dili na makatabang kanila si Luis agaon, dili ba? Oh, si Luis tuod. Dili mahimong matutulan usab ni Luis kining dapita. Unsay buhaton ta agaon. Ikaw ang dunay buhaton, Belia. Ikaw. Kineng. Dalian ninyo ang pagpangita sa baba sa langob ining dapita. Kap! Oh! Sa naman taon tali, oy! Naglingkod-lingkod naman taon ka diha! Saan ka manager na ka dili? Kapitan ka! Saan ni? Serbisyong publiko maganing mo ah! Barong diha! Ayaw magbuhol! Siyo, barong diha, oy! Kinala matubag ni Luis ang bahin ining dapita, ding. Kanagyan, si Luis yun ang makatubag yung mga anak eh. Pero, unya na mong pagsulti ha? Unya na mong pagstorya ay. Pangitaon na to ang mga ungo inipit ha? Katong Claudia o katong... Si Claudia Todd? Oh, Kap. Ay papa sa langob ni Pita kap. May nakita na silang langob. ala bay. Sila nakakita ko nagbabas lang oh bay. Nagkaduol na ang mga tao. May pagkaon na kita agaon. Oh, Belia. Dili na kita mahago pa sa paglakaw panahon sa gabi. Kay may pagkaon na kita. Apan, adlawan pa karon agaon. Oh, busa. Paabuton ta sila nga musud dinhi sa langob.
Sige! Una mo suot sa lango! Saba niya ka, boy! Kay una, kay kapitan ka! Ikaw yung una kap, ikaw una kap. Yamat, ako'y kapitan taon din ko. Ako'y magbuot kung kinsa ang una mo suot ng lango. Ako yun ang musod. Bay! Tinay! Sunod mo na ako. Bay! Uy. Ang ako cellphone. Hala. Hello? Mahal? Mahal, hain ka na karon. Unsa na inahito po niya? Mahal, may nakita ni Langob. O ako ang muna nagsuot dito. Ayaw, mahal. Ha? Dili ka musugot kung musuot ko dito, mahal? Dili. Tungkol kay ngit-ngit na sa sud sila. Ubas makabintaha sila si Claudia. Kunaman ugaling sila sa sud sila, mahal. Ha? Kinsa na'y kasulti mo si Tinay, ha? Tinay? Sana naman siya ni si... Kinsa man na? Alam pagapil-apil kap. Sa paghuwat lang gud. Yan ang malalam. Alihin ninyo og panagang ang baba sa langot. Aron dili sila makasayon-sayon sa paggawas. Oh, mahal. Kinahanglang mailhan na sa mga tao si Claudia nga mao ang mangtas ni Davida. Oh, mahal. Sige, mahal, pag-amping. Bye. Bye, mahal. Unsa man na, Tinay? Unsa man mo suot na ka? Dili kap. Atlas, magpahayag ta. Ha? Atlas! Ang lang mo suot na sa langob? Yes! Ikaw ka ba? Saan ay kisurdo ka? Kaya alihan ka na mo! Atras! Kau! Saan mo ka sundan na sinay kay? May baon pa na siya sa pag sumpos mga ungo. Kay, so hinanaw ko lang sini. Si Kap! Kalik. Kap! Kinahalian na to ang baba sa langob ug mga tinalinsang bagakay. Pero, kailangan mapatay sila. Samtang natuog pa sila. Patuon na lang, Kap. Mas peligro kung musud ta. Pato, kap! Sultihan kasi tinuod, kap, no? Mas gamit pas tilay karon kay nimo. Ayaw na ko isultuhan. Maya ni mo. Kapitan taon ko. Wag mo na insulto, kap. May mo ba? Ayun na lang mo paglalis. Sige na mo. Alihan na nato tila ni isang bagakay ang baba sa langob. Ay, dapat yun Magpatan. Paspasin ninyo! Paspas! Kaya na! Sundan yung tilay, ay sundas, kap! Kining. Ako tao kapitan. Hoy. Ako ang sundan ninyo. Ako tao kapitan. Alihan tag tinalinsang bagakay. Padi ka, boy. Ako pa sa langob. Abay! Pagilom niya. Padali mo. Agawon, panahon na nga manggawas kita. Niob na karon ang kakahuyan. Dali. Kinahanglang makaon na nato ang mga tao nga ni asa kakahuyan. Oo, agawon. Dali. Atong susihon kung hain na silang dapita dinhi sa langob. Agawon, pagbantay! Dali! May ali ang baba sa langob! Narangungo! Siya si Claudia! Dali! Siya ang ungo. Recorded by X Thunder Gaming. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.